Malampuson nga gipahigayon sa Public Safety and Security Office kon PSSO sa Davao City ang Bomb Threat Awareness and Response Forum ug Second Multi-Sectoral and Security Forum nga nagtumong sa pagpalig-on sa kahibalo ug kooperasyon sa nagkalain-laing sektor alang sa kaluwasan sa komunidad. Ang Bomb Threat Awareness and Response Forum gipahigayon isip tubag sa sunod-sunod nga bomb threat messages nga nadawat sa pipila ka mga eskwelahan sa Dakbayan pinaagi sa social messaging platform. Gitutukan sa kalihukan ang hustong pamaagi sa pagdumala ug pagtubag sa maong insidente aron mapanalipdan ang mga estudyante, mga magtutudlo ug mga empleyado sa mga tunghaan. 85 ka mga partisipante gikan sa pili nga mga eskwelahan sa Dakbayan ang mitambong niini. Kauban sab ang representante gikan sa Department of Education. Dapat kabalo ang mga teachers ta unsaon gyud pag-address pag naay bomb threat ang school. So nindot ang lecture ka atuang seko ng DCPO kay at least naay mga protocols dito nga nunid na gyud nga evacuate nimo ang tao. Pero naa sila dapat isundon nga which is according to SICO or EOD na globally accepted na siya nga protocol. Samtang gipahigayon sab sa PSSO ang Second Multi-Sectoral Security Forum nga gitambungan sa 90 ka mga piling business establishments sa Dakbayan. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpaligon sa partnership tali sa lokal nga panggamhanan, pribadong sektor ug mga stakeholders aron mapalambo ang mga pamaagi sa seguridad ug paghimo og mas lig-on ug mas luwas nga komunidad sa Dakbayan. Pinaagi sa maong kalihukan, gipakita sa PSSO ang padayon nga paningkamos sa pag-andam ug pagpalig-on sa kooperasyon batok sa posibleng hulga sa kaluwasan sa katawhan. Potpot Maranyon, Madeo, Davao.